Ni mata na nga akong alaga, guys. Third shift ko karon, guys. Oh, ni mata na. Hi sa tong vlog. Hi! Hi, vlog! Ay, Diyos ka, guwapa sa mga madam. Kaninda tag-smile sa mga madam, oh. Mayong gawi, dam. Good morning! Good morning, dam-dam! Ang akong alaga, guys. Ni mata na. Nakatog dyan siya taas-taas. Nakupod nakatagpila. Kabirig ko sa madam gano'n ay natog. Mataragal 5. Sa'yo kay ni mata mong baby, madam. Sa'yo kay ni mata nga mong baby. Ni mata kay wanay gatas. No. Kung napatay gatas, tug pa. Kaya na pa may tot yun. No. Di ba dam? Di ba dam? May gatas dam no? Urot ng gatas. Baong nagmata. Ang akong alaga guys. Nagmata na. Ni mata ng among madam-madam. Ang among madam-madam. Magdug na may ani kada gabi guys. Kaya ako na magbantay anig ko an third shift ko ani kada alas 2 duty ko aning among madam. Alidam. Alidam. Alidam dam dam dam. Ang dam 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 dam. Unsa may ato ron? Ha? Unsa may ato ron? Unsa may ato aron? Ha? Maligo na ka? Ha? Maligo na ka daw? Dam, maligo ka? Ha? Maligo na ka? Maligo na ka daw? Daw? Maligo na ka daw? Dam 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 dam. Good morning. Ana pirmi ha. Matugag alas 3 yung mata alas 5. Aron makatagpilaw sa nanay ba? Diligitan tong may tug si nanay ba? So, very good din ang baby ha. Very good kaya mong madam. 4 months na mong madam. 4 months na. Up. Ay, sus ko. On man tiiloy.